Usa sa laing kalainan bitaw or timailhan sa taong buutan o sa tao nga yawanon kining paggamit og balaod. Ang tao nga yawanon mogamit gyud siya sa balaod, istrikto unya iya yung ipatuman ang balaod, bahala nangadaot na ang tao. Pero kaning taong buutan, gamito niya ang balaod alang gyud sa kaayuhan sa tao. Mao na kay si Jesus buutan man, ang adlawng igpapahulay gigamit niya para sa kaayuhan sa tao. Nya mga Pariseo kay mga buangon man, gigamit nila ang balaod sa adlawng igpapahulay para pagsaway sa iyang isig katao. Kamo karon, unsa may inyong ginamitan sa balaod, para isaway o para ihatag og kaayuhan? Sige. Kanang balaod ayaw pangawat. Mga ana, ayaw pangawat. Balaod man na. Nya, ug naay mangawat, unsaon nimo paggamit ang balaod? Ayaw pangawat. Nya, naay nasakpan nimong kawatan dos inyong balay. Unsaon nimo paggamit ang ayaw pangawat? Para imo siyang ipapriso o para imo siyang tudluan unsay maayong buhaton sunod? Oh, kana tudloi siya unsay maayong buhaton sunod, ingna sa sunod ayaw na pag-agis bintana, agi didto sa pultahan. Insiya, ngano man, ma'am? Insiya, gidili man ang pagpangawat. Ana. Insiya, unya ma'am, kaning akong nadaang mga alahas nimo, kaning imong kwarta, insiya, dadaan na, okay ra kay na. Basta sa sunod ayaw nag-agi didto sa aning kuan, pultahan, sa bintana. Kay masamad pa ka didto, nya nakaguba kag mga balay, perti ra ba namong gasto anang bintana, imo ra sang giguba. Di man ka makagasto ana. Ana, makagasto hinuon mi, imo pa ming gikawatan, imo pa gyud ming pagastuhon. Ana, no, nindot kayo. Niya, ang kanang kawatan, mobalik pa nas inyo, di na. Mobalik yun, kay buutan kay ka. Mobalik na siya. Balik-balikan jud kas kawatan, pero dili na siya moagi lagi sa kuan, moagi sa bintana, kay kahibaw man siya nga kung manuktok lang siya, imo magid siyang dawaton kay buutan man kakayo. Ang resulta, di na gito siya mangawat. Mao na ang balaod gamiton para sa kaayuhan sa tao. Kay kung magsige to siya pangawat, makapunta tog tao nga mopatay kawatan, mapatyan gid siya. Ana, nyaron ko nang imong bana nangabit, kanang "Thou shall not commit adultery." Unsaon man na nimo paggamit? Sige, balaod magyapon na. Nya nasakpan nimo imong bana nangabit. Unsa may imo isulti? Kanang makaayo sa imong bana, nya makaayo sad sa iyang kabit. Unsaon man? Ambot lang, di ko kamawa na. Kamoy huna-huna ana, unsaon na ninyo? Ano ako mo sa inyong pabuhaton og rule ana? Mailhan lagi na og masuko gani ka sa ato pa buangon ka nga pagkatao. Buangon gyud kag masuko ka. Oo, pariharagon na sa kanang kuan ba? Magbutang ko ron og duha ka buok lata. Lata ba? Nga naay bas nga gagmay. Ang usa akong gibubuan og tubig, ang usa gibubuan ako gasolina. Magdakag kayo. Hay may musiga ato. O simple ang angkaring di ay tubig. Di gyud. Sa ato pa depende kung say naasod nimo. Kung ang naasod nimo kayo, inig-anas kayo sila og gid na. So kung ang naasod nimo naay kasuko na daan, naa nay yawan-on diyang kinaiya, inig-ambot ana, igduslit ana, sila og gid na. Pero karing di ang mabugnaon ang hunahuna kay tubig ang nabubo, mapaong na lang ang imong suga di ang kanang imong kayo siging no di aron musiga, di gina musiga. Nato pa kanang tao nga bisag lud-an ang naong, dili gyud mo reklamo, mo smile ra, Diyos no na. Kanang tao nga imo lang ganing sigahas imong mata, masuko na, buango na, yawan o na. Eh kuno, so, testingi ko nog tutho ang naong anang tupad nimo, kan tutho iba. Nya manrapo ra gana, moingon ra gana, nasipyat kag pangluwa dai. Ana ba? Wa na ra gana kana buotan ka na, eh, patakag buluto, pakuti karon na kana buango na siya. Pila ka buok dinhi ninyo karon ang tinuod yung buotan? Taas ang kamot. Ambot lang, apil sa ning nagwali. Sus, ambot lang. Mo na, unsa may atong misyon? Nihatag ang Ginoo nato matud pas unang pagbasa og panumpa nga akong padaghanon ang imong kaliwat. Kinsa iyang gipanumpaan? Si Abraham. Kinsa man ni si Abraham? Usa ka taong buutan. Taho gyud siyang buutan, nagsunod sa Ginoo. Nya niingon dayon ang Ginoo, "Padaghanon nako ang imong kaliwat." Nya ni daghan gyud kuno ang kaliwat ni Abraham, gani nigawas didto ang pinakabuutan niya nga kaliwat nga mao si Jesus nga gitawag natog Santo Niño, nya gitawag sa unang pagbasa ang pangulong pari. Unsa maning pari? Sa ako nang gi-explain ninyo sa una, ang pari unsa man na siya? Ang tao nga magsigig ampo og magsigig antos, ampo og antos. Naaman roy greeting namo sa kanang text-text bayan. Amping, ampo, ano? Amping, ampo. Ang ako sa naandan sa paras pari, ampo, antos. Ana. Mo na siya. Kinsa man nyo dinhi ang kusog kaayong muampo og muantos? Taas ang kamot. Naay uban dinhi kusog kaayong muampo aron mawa ang iyang pagantos. Magsigig ingon, "Lord, wag tanga na intaw ni akong pagantos." Ah, dili ka pari. Dili ka pari. Nganong imo mang wag tangon imong pagantos nga kabahin man as imong pagsunod sa Ginoo, ang pangulong pari. Mo na si Abraham, mituo siya niini og nagantos siya, nagpadayon siya siyang pagkamaampoon og pagkamainantoson, natuman gyud ang saad sa Ginoo. Mo na kining saad sa Ginoo nato nga iyatang ayuhon sa atong tanang mga sakit, iyang papahawaon ang mga yawa, mawa ra pod na, matuman ra pod na siya kon kamao na gid tang moampo og moantos, dili masuko. Nya gamiton ni nato mga balaod sa kalibutan aron paghatag og kaayuhan sa katawhan. Sama anang ingon nga ayaw panikas. Ayaw panikas ba? No. Nya gitikasan man kag utlanan, gilahap mang imong yuta. Nya kanang word nga ayaw panikas, unsaon na nimo paggamit? Okay. Ha? Paras kaayuhan sa imong isig katawo. Mukiha ka ngadto sa barangay, mukiha ka ngadto sa korte aron imo siyang kuanon, imo siyang tagag penalty. Kung gusto jud ka nga maayo ang iyang kinabuhi, pun-i ang iyang gitikas. Oh, kung ang iyang gitikas nimo 1 meter, himuang 2 meters. Sige. Testing eh. Di ba? Hotdo nagkuha imong tanang yuta. Unya, unsa man ang iyang gibati pag himo ni ana? Unsa man? Makaayo niya o dili? Makaayo kay nidako man iyang yuta. Nya ikaw, unsa man hitabo nimo? Magantos ka. Nya sa pagantos na nimo, nahimo na kang pari. Makaluwas nga pagantos. Natanawa, di ba? Ditso jud kas langit ana. Ikaw nya po dir, ang akong yuta. Ay, di man sa to imong yuta, sa Ginoo man to. Ang tinuod gyud natong yuta tuas gingharian sa Dios. Tua didto ang tinuod natong kabtangan. Tua didto ang tinuod natong puloy-anan. Dili dinhi. Mo na ayaw na lang paghago-hago og pangilog anang yuta din o pakig-away anang mga yuta dinhi or mga kabtangan dinhi kay di ni maoy tinuod nga wealth, di sa ni maoy tinuod nga life. Mao na ang saad sa Ginoo, makasulod ta sa iyang pahulayanan basta kamaotang mosunod sa iyang balaod sa gugma. So tanang balaod, butangan na gyud gugma, makaayo na gyud na. Bisan gani kanang balaod nga kuan, ma-approve ng balaod nga LGBT, approve naman na, ano? Approve na ba na? Approve na, no? Makadaot man gyud na siya kay ang gidesign ana para man na sa same-sex marriage. Gamay ra man diyang porsyon nga moingon nga aron marespetuhan ang tanang genders, human respect. No, gidesign gyud na siya para maka-engage ta og same-sex marriage, legally speaking. Ana, haron wa na discrimination. Kay wa na may discrimination kay ngano man og magtipon mo pulos babae, respetuhan naman mo. Magtipon mo pulos laki, respetuhan naman mo kay na may balaod nga di back up ninyo. Ana man na. Mao na siya kuan, gender equality. Mao na ilang pong ana. Pero dunay mas maayo pa ana nga imong ma-identify ang imong sexual orientation aron duna kay point of reference unsang salaa ang imong likayan. Kung ako laki ko og lawas nya maibog ko sa akong isig kalaki, magbantay ko ana kay ngano man makasaha ko anang dapita. Kanay nindot. Awa mo nindotin. Kana bang babae ka, unya maibog ka sa imong isig ka babae, sa ato pa, ang imo daing bantayan karon nga di ka makasala ana, maglikay ka mo, distansya ka, mag social distancing ka sa imong isig ka babae. Para gus COVID, ug nahibaw ka nga COVID na siya, you should have social distancing. Unya grabe na gid ang COVID, isolation, quarantine. Mag-retreat ka, mag-recollection ka, aron ma-deal na nimo ang imong sexual orientation. Awa mo kay bawag yapon. Mo na mangutana na nako sila, "Pader, mabalaan ba ng LGBT?" Nako, "Yes." Isa ka na mga ga-homosexual siya nako, "Yes." Ang sa may buhaton, mo realize lagi sila og muangkon nga kining akong sexual orientation posible ni nga mudahan nako ngadto sa sala. Nya kay gusto man kong malangit, bantayan ko ni, antusan ko ni. Paragod na ako agod, dali man ko maibog og babae. Bagay siguro karon naibog na ko sa usa ninyo diha. Inana, no? Nya kay naibog man ko, unya pari man ko, aw, di jud ko mopaduol nimo. Kay mopaduol ko, maibog sa niya kanako, simba ko lang. Di, pagkadakong develop ana hinuon. Unya, maayo ka na siya, makaayo na sa akong ministry si pare. Dili. Unya kung mapaubsanon kong mudawat niya na, matuman nako ang balaod sa Ginoo dinhi sa akong sexual orientation. Ana na siya. Murag wa man mo sabot yapon, no? Sige na lang. Nindog na ta.